Pen Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sa kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga San Isidro, Talisay City, Cebu. Ang ito matatampo, dagdag sa nga Ray. Flowers? Ngano? Kaya deserve ni mo. Ug usa pa, nanguyabi ako nimo ha. Para makita nimo nga tinud-anay ning ako diha nimo. Basin og tungod ra ni kinanguyab ka ha. Maong ingon anak ka. Basig karon ra ni. Dili ni kay karon lang, Mari. Kun imo lang ko sugton, panguyaban ti ka kada adlaw. Ray, Unsa man? Sugton na ba ko nimo, Mari? Ha? Gisugot ka ni Marie? O bay, nagbunga na gid in taon ng akong tanang effort bay. Uy, kung sagot ka bay. Muram kag nagkwenta sa imong effort niya. Oh? Kay di ba ya sad gyud lalim bay oy? Laliman ka, bisag sayo kayo ang klase. At tuon ako siya sa ila. Sayo kay kumumata. Unya iniguman sa klase, ihatod pa gid ako siya sa ila. Balag layo. Unya ang akong baon, ako pang kuhaan kaya tagan ako siya snacks. Oh, di ba? Bay, lain na sad. Lain na ba ni mo paminawon bay? Huh? Lalaki manunta ka? Ayaw pang wintaw eh. Oh, bay, Dugay na nimong gipangandoy Marie bay, di ba? Kung karon nga, gisugot na magid kaniya. Aw, ang pingi siya. ingna naman tika nga ayaw na lagi ko hatag-hatagig bisag unsa. unya unsaon taman nga ingon ani man gyud ko ma-in love. Sus, ikaw gyud. Love kay ti ka Marie. Og i-promise na ko nimo nga panggaon ug gampingan ta gyud ka. Pasigmay lang ka sugod ha. Di uy. Di na lang ta magdagag istorya. Tanawa lang niya. Intahon kay nakatrabaho na gyud ka anak. Mao lagi ma. Makatabang-tabang na gyud ko nimo sa mga gastuhon ni bahay ma. Mao lagi. Unsaon nga maora bayay income nato ang pagpaabang anang gamay bay. Dias tupad nato. Barato rasad ang abang kay gamay ra manggod siya. Sige lang ma. Makasweldo na gani ko ma. Hatagan gyud ti ka. Ha? Unsay di undag kas imong trabaho? Kapoy kay mo eh. Nagtuo ko nga dili ra hago kay mamalgya ramig mga cellphone ug uban pa. Unya? Niya, hasta man day ang pag-alsa sa mga estante day, amo pag trabaho. Unya unsaon man na nimo? Mangita na lang kag laing trabaho. Ha? Magpatabang kag pangitag laing trabaho? Obi, lami na kay trabaho oy. Di ko ganahan nga ikaw na kay trabaho niya ako nga mo ilalaki wa noon. So ayan ako pangutana si Tio Hakon. Wa ba mangita og trabahante ang ilang kompanya? Oh, naaman. Nag-hiring man ang kompanya nga akong gitrabahoan karon. Mao ba, Tio? Sakto day kaayo kay nangita sa trabaho si Ray. Dili magaka mamili og trabaho, Ray. Dili kuya. Maayos ako mo trabaho. Og willing kong makaton. Dili ka kinahanglang makaton. Kay pagpanglimpyo raman ang imong buhaton. Oh, ha? Pagpanglimpyo? Oh, janitor ang gipangita karon. Oh, ha? Unsa man? Okay ka? Ha? Nganong wa ba di mo dawata ang offer sa tiyo ni Marini mo? Ay, madugay kog ulian na mo eh. Kay magpaabot pa man ko nga mo out ang mga trabahante. Una ko makalakaw. Unsaon man nga mao man ay trabaho nimo? Ay, basta. Hindi ko ganahan mo eh. Na hambot na lang yun ni mo eh. Bahala kag unsay gustong buhaton nimo eh. Dako ka naman bitaw.
dugay-dugay nam kita. Unsa ka kung mag-ipon na lang ta? Ha? Mag-ipon ta? Oo, kay kung apa lang unta ko'y kwarta no. Di kay mag-ipon na kita. Pakaslan gid ka. Pero Ray, wa pa kay trabaho. Sa pagkakaroon. Pero di sa kumusugot nga hangtod sa hangtod na lang nga, wa gid ko'y trabaho, ngayon anir ako. Mong sige na. Kung sigurado na gid ka ako, musugit gid ka nga, mag-ipon ta. Ha? Anhi mo ba muyo sa bahay nga atong paabangan? O ma, muhawa naman ka na sa sunod buwan ang nag-abang diha. Ay, oo, pero okay ra ka diha, Day Marie. Way problema, tita. Dili mo ko mamili. Hala, sige. Inig pa mahawa sa nagpuyo diha, ako na yun ng palimpiyuhan. Wow, kanindot na gud sa suot sa tong baby. Siyempre, no? Ako kung gipaayo ang mga guba. O namalitsad ko og mga gamit nato. Be, salamat kaya. O pasensya lang una ron ha. Basta kung makatrabaho na gani unya ako, ako na bahala sa tanan. Be, nakoy da. Oh, unsa man na? Sabon pang laba? Nagpalit ka? Palit ko taon. Asam ko ikapalit nga, wabi ako income. Nagpautang ini sinang ising. Ha? Ngano nang utang man ka? Pila man sad ni? Ay, 200 na ka Pinoy. Oh. Nangutang ko kay ganahan kong muhatag nimo. Pero wa man ko'y kwarta. Time pa sa aragod. 200 kapin para lang sa sabon? Unya unsa man ni ako mobayad ani? Sa pagkakaroon. Pero sige lang. Puhon ko makatrabaho na. Sakto na lang pag sige mo balik-balik og ingon uy mamawi ka ri. Oh. Kay sige nagkagsaad nako. Pero wa pa gid matuman. Ipaagi sa lihok ang imong plano. Ayaw pag sige tabi. Kisa tinuod ang Ginoo. Gikapoy na gyud ko. Oh, Mari, Ako na lang tanan, Ray. Sukat nga nag-ipon ta, wa pa gid ka makatrabaho. Wa ko nakita nga paningkamot ni mo, Ray. Oh. Sumagod. Kalma ra kayo ka. Samtang ako din, grabe na ako paningkamot. O kapoy tayo ngayon, ani na lang pirmi. be, Dili na ko, Ray. Magbuwag ta. utsa. Pila ka buwan ang mong buwag ni Maridong. Ug makita raman nimo si Marie kay nag-abang manggihapon siya diha sa ato. Usa pa may kimaoy-maoyan nimo diha, oy. Sakit pa kayo hutod karon ma. Na, kung ako pa nimo, ayaw na lang gawas kay basig masakitan kag samot. Ha? Kaya nga naman. Naa na ilaing uyab si Marie. Utsa? Nga naman tignan ako lang uyab. Sa may labot ni mo. Gida pa ginoy mo din eh. Bisag asa pa nako dadon wa na kay labot ana. Unsa may nakita nimo ng tawana ha? Ug nadunggan bigid nako nga construction worker na. Oh! Construction worker siya. Gamay ra siya kita. Pero bisag unsa kagamay iyang kita, no? Iyan ang ihatag ang tanan diri nako. Oh, Naningkamot siya nga makakwarta aron lang makatabang siya nako. Mari. Dili sama ni mga bisag mo tabang unta, pero nagpabuhi ka naman ni noon. Mari. O kung manghilabot pa gani ka, mupahawa ko dili sa mong yabangan. Oh, Mari. Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Now friends talk about you, all it does is just tear me down. Dito gid ko nakarealize pagsulti ni Marin ako. Kuwang ko sa paningkamot. Og nindot og mga plano pero wa ko'y lihok. Maong karon, bisag unsay trabaho nga ihatag nako, ako nang dawaton. Dinhi na nakutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Ang higalan kaagi ni Ray nga taga San Isidro, Talisay City, Cebu. Uban sa awit, iyang gipangayo awit nga nag-ulahan. When I Was Your Man. I should have bought you flowers. Ang maong kaagi, gibahatan no duwa sa radyo ni Carol Marie Kain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
O baka ipada sa handuman